Tampo karon kada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Nanding. Kini gibuhat tagduwa sa radyo ni Ria Arellano kay galaan ang atong magtatampo si Nanding. Usahay kining sayop nga pagtuo mao'y makagubaw usahay sa relasyon. Ug mao na yang kung labad sa ung. Pero inyong sayran ang problema gyud ako. Ingnon ko di pagsugod. Oh my love, my darling, I have hungered for your touch alone. Lonely time and time goes by so slowly. At time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. A long, lonely time, and time goes slow. Dong! Ano lang tiwasa, Dong? Katong gitan-aw na to nga online, Dong ba? Katong gali sa online, Dong. Di dayon ka atong online loan? Ba, ni mo yung kanta pa ko dire. Ay, lang tiwasa. Uy, Ano, kapoy kayo, mamon? alingisig kayo. Di dayon ka atong kanong online loan, Dong? Ay, Bilma. Itam dito ng loan na online, uy. Ha? Huwag kibaw kong scam na. Scam? Pato kibaw kong scam ba na? Ay, tuo man ka, ana, oy. Di na makita ni mo sa Facebook kung scam pa na. Daghan na ng reklamo, ana, di ba? Unya. Saon man na, dili ka mahadlok og mas-scam kuno tabi. Saon man ko na. Ay, nga nung mahadlok nga nga maskam, nga kita may manghuwam. Di man sila. Sila may muhatag og kwarta nato, kay kita may nanghuwam. O lagi. Unya og scam no. Saon man na. Mas sila ang angay mahadlo kay sila ang muhatag natong kwarta kay kita manghuwam raman ta ug makahatag sila unya scam away problema kita mo yayahay kay wa man tani pagawas og kwarta sila raman di ba Mao ba? ay sus paita sa nimo na unsam taon ka ay pag inihas uy mas may pamantag bukid nimo Oh, bola ko. Basta ko. Di ko na. bantay mangayo ka ha ug mulon ko ha ay jud pangayo na ko ha. Sus, pre. Ari ko. Oo, sa Ay, yung piyansa ng online, pre. Sus, akong asawa. Scam, na. Na-scam lagi. Mao ba, pre? Usa man pa ka sa apre nga na-scam man. Ang akong asawa, muli may isoon gikas gawas, unya karon nakita man siya promos online, pre. Ticket ba, sa aeroplano? Ticket sa plan. Oh, nya, pre. Karon may contact siya atong naka-promo kuno hay ha, Atong promo. sa- Vibrator ticket dito, plano? Oh, Oh, nya. promo god. So mao to, may contact siya. Ya karon gipapila siya kuno hay ticket unya ang bayad ipada kuno GCash. Mao ba? May bayad siya kay Bayad siya? Oo, napada man ay igsuon og kwarta para Niya to. bayad. Oo, niya Ya to. gitagaan sa GCash number so mao to. Pagkuha niya sa kwarta atong gisindan pagkuha niya kwarta sa igsuon pre, siya say may bayad atong para sa GCash. Katong may contact niya. Awan ha. Tokyo na. Wa din yung laro og nabagyo siya magkuhang ticket, pre. Giing naman siya makuha niya ang ticket kung makabayad niya sa pinagis GCash kuno nya nakabayad naman. Nya, wag yung ticket nga may pre. Wa jud. No. No, di na. Na mo lang nya karon di man siya makontak katong iyang ginusigit ha. Ginusigit niya ba? Negosyate. Negosyate. Negosyate, pre, oo. Tawagan di man mag-contract pe. Awan siyakoy na. Wala siyakoy na kwarta. Buang nga gudaan na, pre. Kumpiyansa sa di, pre, we. Mao na dia pre. Di mayo nga makumpiyansa ka ng online ay kumpiyansa na pre.
Matay, no? Salbahisa ko doon mga tawahan na, pre. Lagi, mati may mari igo lagi tos pangupaw nga na pre. Ug panguyab. Di, bidit na mga mo apela-apela ng online sa. Na may tarong gyud pre, kanang tarong na gyud. Kanang legit gyud ba? Pero saon nang naam gyud tao nga mamintaha gud, mangilad gyud. Ay, gabal lagi ila na pre. Pastila, no? Day, ibaw ka nga dagan erong ilad-ilad sa social media, daghang scam. Ay, naibaw ko ano eh. Hanap ito mga picture, kasagaran mga scam na. Parehas na ako ah. Kaya na mga picture na ako, hamis ako naong. Pero wala kayo baw nga, gigamitan ko nag-filter. Oy, mao din nung dagan na kayo kag mga followers. Dong nanding, dinhi sa social media, daghang mga ilad, ilabi na karon nga doon na AI. Samot gyud, bailad gyud ka. Pero tungod manggod nga maningkamot gyud ang tao nga makakwarta sa Facebook mo nang ingon ana na. Nya, nakakwarta ka imong Facebook, ha? Nagana man ka followers. Oo, yun sa di ay. Mabitaw ang milon ko kay na ako ikabayad. Ang nakakakoy aning Facebook sad god kay binuwan mo gud ang sweldo. Nga lang kinahanglan nga mangutang na lang ta. Ay. Para makabayad ta ba? Oh. Kau. Pero ay kumpiyansa ha. Mas scam ka na. Pinaunsa buya ka nanding. Ayaw pag kinaraan diha oy. New generation na taron, high-tech na taron. Oh, ikaw good. Basta in-exfil din ako sa Facebook. Ako ray mohatag ani akong gilon nga 25,000. Kaya ka din ako dong nanding. Believe me. Recorded by X Thunder Gaming. Hoy, Vilma. Nay. Naunsa ka man taon, oy. Ha? Unsa ko nay? Nakakita ko ang kuan kana kang mga video ba nga imong gipang post. Oh, ngano day nay ganahan ka nay? Kamong mata. Ako'y nauoan ang imata. Ako'y nauoan ang imong gibuhat, oy. Ngano di ay nay? Unsa man kuno naganindutan ang imong gibuhat? Nga nagpakita kasi imong bilbil. Wa ka mauwawa na. Nay, kana akong gipakita bilbil pa na. Siga man ilang mata nga bilbil ra ilang nakita. Unsa ba ka ang dili bilbil? Bilog niya, oy. Bitaw, kana akong ipakita nay. Gamay ra kay na ikumpara nimo sa uban nga halos makita ng igot-igot in taon uy. Unya ganahan di ay kang makita po ng igot-igot mo. Aw, ug mag-viral lang anong dili. Tinuo ko nimo, Vilma. Hindi. Di ka kabadlong anay mo asawa. Ano matay? Siya nga tumatay. Sa bungi ka, ha? Huwag ka kita na. Tay, Tanaw ako nung nagibuhat sa mga asawa social media, pauwaw lang ng taon. Oy! ang buot na Lunga-lunga babahan na asawa natin. ni mo, badlunga na. Huwag ko sabot na niya eh. Badlunga Di gani. mo patuo tay. Ganun di man patuong ba na maka? Bana lagi ko, pero gahi mga ko. Unsa man na rin? Kahit ko taon. Unsa man ka? Andil ka sa mga asawa? Oo, tay. Simple na ha na. Kung di ka gusto nga mo, ako'y mga saba ni mong asawa ha? Tay, bunso. Naglibog na ko kung saya ang buhato na akong asawa kay matud pa niya. Ani na kuno din mausap ang daghan sa among kinabuhi. Tinuod man sabi. Daghan kayo ang nangausab sa among kinabuhi tungod ang Facebook niya. Mga vlogger, nga dako na kayo mga income. Unya to. Naibel ma. Ang sana naman eh. Ano man? Sukor kay papa na imong vlog-vlog. Ang murag, inakuno na maayo. Ay susto makana eh. Nagparehas na sa akong nanay. Unya makadawat ako sa konsuldo. Pumalipay na sila. Madawat ako sa konsuldo ng buwan na. Ano man, ha? Dako ko kubrahon ron. Unya ka to imong dilon. Usama, madayon to day. Wa pa ko mo fill up. Ako sa garuhon kung pilagyoy makubra matagbuwan. Ay, pastila na eh. Paano man sa may suod ka man taon, ana eh? Paghimo ko rin lang content. Ayaw nang kita ka ng pusod. Ha? Kita sa paa. Nagkuro ba ka barikos? Unya wa ka kahibaw nga mao nay nakapadako sa akong views. Kanang imong barikos? Dili, bisan pag dako na akong barikos, dili ang barikos mo ilang tan-awin. Sabi niya eh. Ang tinubdan sa barikos. Ilong ko gumawi. Oy, nanding nalimot ka, ha? Nga sukad koganisod aning vlog, ha? Nausap ang dagan sa itong kinabuhi. Kani adto, maglabad ang atong ukon asa tagsud anon ni kaugma. Karon tos bugasan, pulbaan na ta kay usa na baso ang bugas. Nya karon, unsa man, ha? Unsa may nahitabo? Oh, Nagkalisod ay ta karon, ha? Nagkalisod ta? wa naman bito. Unya ikaw, nausap ka. Kung di ka rin pasultihon, may kay kamutambag. Tinuod sa na akong gingunin mo. Sa baliya, oy.
4 steps para mag-usab, ha? O magbag-us kinabuhi. Anay. Step 1, reset. Step 2, restart. Ha? Step 3, refresh. Ha? O step 5, refocus. Mauna. Kuwang mo ng imo? Usay sayop. Usay kuwang. Sayop na. Ay, wa ko mo ingon nga sayo. Pag ako gingon, kuwang ug usa. Unsa man ko ni nakakuwang, ana? Paminaw ha, una, reset. Ikaduha, restart. Ikatulo, refresh. Ikaupat, refocus. Napara ikalima. 5. Saan ko na ikalima na? Ay kalima, ana. Sunod sa refocus. Ikalima, red horse. Buong ito'y. Murag tan-ang ako. Grabe itong kabuang sa kong asawa. Sukad nga nag-vlogger na siya. Unya to. Ay, hello! Nata ka rin napita kakugnan. Diin ka din napita, dako kayo na kong kumain sa kong kinabuhi. Kadili ko may kalimtan nga din hing napita na hunlak og nagunob og nabuak ang akong pakwa. Oh, tak na! 10:30 in the morning. Hindi, Bambina! Oh, kinsa na siya? Hi! Kinsa ka? Bambina, pwede ka magpa-picture? Oh, sure! Followers ka na ako. Uy, vlogger ba ko? Pero, wa pa lang ko katunga sa imong followers. Amaw ba? Pwede ko mo kanang mo shoutout Inday Bambina? Oh, hello! Sure kayo. Hello guys! Neta karon ni bisita. Ako bisita karon, no? Usa-usab ka vlogger. Usa ka natin mo account, ma'am? Kuan, ang Biangkari Vlog. Oo! Nakita na ko. Nakapalo di ko ni mo, no? So, guys, dahil ako, bandero na ako, no? Ang usa ko, akong mga followers, ang Biangkari Vlog. Biangkari Vlog. Shout ni mo, shout ni mo, Biangkari Vlog. Ang atong tag na is 10:30. Thank you for watching! Recorded by X Thunder Gaming. Sa mga Vilma? Ayabag na bayhan na eh. Dali ba, dali! Ano ko di, oy? Alisa, mapagdali ba? Oh, na. Ano ka, uy? Tanawa na yun, tanawa. Ang usap tanaw na ako. Kaya di ko kayo tanawa. Tanawa pila akong followers. Tanawa na yun. Hala, kadali mong binakuha na, eh. Oh, dong. Kung tanawa kung bilang akong viewers sa mga video na ko, dong. Awa. Oh, kanindot. Iabot og 100,000 views. Wa pa na usa ka oras, ha? Awa lang. Oo, niya. Unsa man na siya, eh. Tanawa akong payout. Tanawa. Wow! Nakuha ko na na, eh. Yes, dong. Dako pa na si Buha, dong. Ay, ang gabi ni mo. Tanawa kung sa kadako, nay. Nana ko'y $100 kapin. Mao ba, day? Uy, kutak ko. Hala, mga 5,000 lagi ni kapindong. Unya mo dako pag yun ni kay samtang wa pa maabot alting sweldo. Sige mo nigtubo. Basta kay magsige lang ang upload. Mao ba? Awawa, unsa na ha? Pusod pa gani akong ipakita ha? Unsa nagkahagbangag sa ilong no? Binuan niya, ha? Basta dong, kung dako pa niya akong views dong, paninduton pag ginako akong content dong. Sa? Kung mo click ang akong video nga nag 2 piece ko ron, aw ha, kung i-click ang 2 piece nako, moabot ang panahon nga 1 piece na akong himuon. Sa? Pero hindi pa sa kong asawa nga, bidak ko na maayo ang iyang mga followers. Unya, dako na sa kayo siya mga views. Pero, usa ka adlaw niya na. Usa ka kayo, ha? Usa ka kayo nitabo na? Atong uwa ko ba? Ano ka, uy? Unsa ka? Kung Facebook din na ma-open. Unsa? Unsa ba din na? Unsa na? Ambot nga nun eh, naunsa ni. Ingon sila na ako no. Lain na nagkupon sa kong Facebook account. Unsa? Kakapoy ba ya? Gago ko na nilalaman. Murag nayabag nga ako asawa nga nahack ang iyang Facebook account. Bisa-bisa na lagi buhat niya pero wag yun. Karon, nakuyawan ko. Murag nayabag man ako asawa kay pagsiki na malagi hinuktok. Niya makalitog hilak. Sakon man yun ako. Wag ni mayabag ako asawa. Sa may buhaton tanong ko ni palihog kang bagi ko ninyo. Unsa man kung kamang pasultihon. Nanding. Okay,
Sino na ito ka nag-adlaw ulyan? Si Nanding, Ate Pres. Oh, Nanding. Oh, kanibang vlog-vlog, Ate Pres. Nanding si Risti ha. Nga naman ni si Nanding. Kuan, Ate Pres, ang iyang asawa nag-vlog-vlog ba? Taro, pag-vlog-vlog siyang asawa, doon na natataw yung income tao, ni earning natataw niya ayang kanang maragi hinaguan mo yun ang kanang vlog, Ate Pres. Di na lalim, couple tayo. Gani si Dong Ray, atong writer ba? Dako siyang nakita ko, hangtod karon dako siya pakubra ng vlog. Oh, pero wala siya maha ha. Kadlay man iya ha. Oh, lima kag ni view siya milyon kapin, ha? Dili siya kuan. Oh, view siya ana si Kuya Ricky Bangis garing. Si kanang mga kakigol dia, sila si kakigol Alan Gulyat Takura. Ay earning sa gamay. Sa nag-vlog kaniya sa una kapila-pilong vlog si Vilma. Karon na natay kita taon mga 100 kapin na-hack yung account. Lisod ito katong 180 dako dato mo abot na to mga 6,000 ana. O dako na to may lang tataw to niya. Na-hack yung account Ate Pres. Nawagtang iyang account. Di na ma-open iyang Facebook. Saon naman ang kuno taon niya ani. 40 man taon. Purti man pakigol niya ato Pakigol ako apang liya bil nga labi na pakit bill. Labi na pakit bill siya. Pakit bill pa kuno Ate Pres. Labi na kung ipakita niya ang bangag sa ilong. Bangag silong muna. Saon niya Ate Pres be. Be. Ikaw nag-vlog sa Ate Pres dako naman sige kag kita gyud sa imo ang Ate Pres. Di na pakit bill ya kay kanang pina kuan man niya tanong man iya. Labi na sa Bambina Ate Pres dako na kinikita sa Bambina. O kaya permi na kada adlaw ka vlog. Oh, dako ni siya kita oy, income ni siya kuan. Income ni siya mga ikaw dro, pila imong kutob nga sugad sa imong pag-vlog, pila imong na-income. Di na pud maihap lang Dako na. Sige kada na magbitay dia kung nga to. Di ba? Gikasom na yun. Di ba? Nya ikaw Bam? Unsay mo kasultian ni? Agi sa vlog sa gid Bam. Be. Kung parehas may usay nga madilit parehas gapon kay na ballroom dancing di ako ang kuan program nga live. Yeah. Oh, man usay nga makasukan ta sa Facebook. Tungkol sa music. Oo. Music. Apa na yung problema? Unsay mo ta na di lan? Di man niya, portigo ulas yung asawa lagi kinahack yung account. Saon ko no ni. Nawagtang tao di naman ma-open yung Facebook. Ana na tayo ipaambit diretso be. Ana sa Bible, ay Aray Facebook ta sa niya. New Testament, Kapitulo 13. Yeah. Taga-Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 13. O dili Ano mo nagbasa di oy. Siguro. Pag sure ba? Asawa ba be? Ano sabi yun be? Hebreo 13, verse 8. Si Jesus Kristo maugi hapon, kagahapon, karon, ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kanimo gikan sa matarong nga agianan. Karon. Siya manggod, nag-vlog-vlog, murag natipas o gamay. Kay basin og katong sige pagkita siyang pusod, na may uban nga mo reklamo kung dili na kaayo ino naman yung matalanaw mga lalaki na ganahan mananaw ang mababay ko. Ikaw ba? Kaya, sa tiguang nas manang kapil-apil, wala na naman yung anak ko ruban. Ay, pamasin po. Uy, kakusok sa iyang ihi. Nagpunta ka na nag-host ko, luyo dito skuan, kamakan. Parang yun nga. Naging ko na ana, Pero no? ay mangihi nga mag-vlog. Tinod bitaw natin. Nailag ko nag-nulngin niya, ay hodrit kilit. Lain ba? Nakita sa ulon, kasagaran ng vlog lang, no? Kaya ka na barko mo agi sa pa, hindi bitin. Magayon ana ba? Mana kadang AI na siya. AI. Artificial intelligence ba. Mao na siya kuan. Kana bang magbuhat ka imura editon tanan nanay inana ba. Butangan ni mo barko, simong lugot na barko niya di. Ato parehaning bad boy nag Cebu. Ay sus. Kuan pud siya Ate Pres kanang maayos ni siya. Si Miss Sinulog si Kibersi. Kibersi. Ay, unta to meaning anang AI lan? Is artificial intelligence. Ano naman ba? Dili ba niya sa ayaw in town? Engna si Mrs. Nimo kasi Cinder? Nanding. Nading. Sir Nanding, engna si Mrs. Nimo nga ipatanaw ang cellphone sa iyang mga pagumangkon, igsuon baka na suwito bitaw nga nahakpan na siya basig na priya na sa ako nga kinahanglan og Pero ang imo ma'am naulian ba to ma'am? nga magsige ko nayo say matan ko to sa ball gulyat wa ka adlaw di ko ka open kini ko kabalo pagabot diri ang pinduton to kung kumpare ka sa pindutan ning airplane mode. Wow. Na silent rin ito. Ko hilig yung sa kay aeroplano ng cellphone na oy.
Naingon na, ipasulit lang tanaw, Sir Nanding, sa Ah. mga pagmangkon o mga suhito. Basig, naaaran na napindutan di ha. Makita Oo. na. O, pananglit ang gani og pinamaog ng balay. Hindi, basta makan, palit lang lain. Nakita ko, palit lang, may 5, may 4, basta para mga lang. Hindi man ito nga mahalon kayo. Kaya din no. Masindog itong mga nindot-indot. Ay, daw kamera, sabot mo yan. Tinaw, kamera ng nindot. Yung paggamit na ni Dong Rayo. Tinawa. Kuya Ricky Bangis Karing, Miss Ingrid Bertuso. Mga indot na silang mga. Balik ka. Halo na ilang mga cellphone. Habilin ka na ilang mga cellphone. Ayaw ninyo isulti. Si kana pa yung asawa ay pagkulangan na pa ilay man Baliktad. Baliktad. Kani yung gingon nga muna di na ma-open mo. Atong mong gibasa mo tingin nga mudango pa sa mga pag-apo kay wag kita usaban dili maiay. Ang pagkali ginong Jesus stay. He is the way, the truth, the life. Wa gyud maiay ya. Katong ako Ate Pres Marika. Katong ako gabi ay. Katong gabi kuha ka ng Mato iay kayo na. dili to daw iay gabi. O sabi na ito. Ngano man. Di ko nga time sa nataw kag takdol. Ngano man. Ha? Ngano man. Puro mo kong naduko. Salamat mo na dito naman. Kuna ko ang pasol tihon. Tata RMN